Daily Vlogs na yun. What's up guys? So, muli yung manok sa paypayan sa day. Ako ni guys. Ano? Ako day ni paspasan guys. Kaning kahoy kidali rom kayo ni musiga. Ako si Papalig paypay ano. Dito lingkod lang. Oh. Lingkod dito ako lang. Just ka pancho. Buday na kung mamang nga maayo mo. Luto so busa kusinira dahil ni sa gawas. Oh, kusinira ni siya sa una. Unang lami kayo ang iyang luto guys. Bait oh. Tamis oh. Tamis. Palaman. Paday na sa papa. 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 Na dude, anak. Kamusiga na. So, misiga na rin, guys. Misiga ang mata, guys. Gaga. Misiga ang mata.